Napahimuslan sa daghang residente sa barangay Malibatuan, Arakan, Cotabato ang gidalit nga medical dental mission sa provincial gobyerno kagahapon, Abril 16. Tinguhan ini nga makahatag og tabang medikal sa mga lagyo ug hilit nga komunidad sa probinsya. Subay sa record, 291 ka mga pasyente ang nahatagan og serbisyo sa panglawas. 183 ang naka-avail sa medical check-up, samtang 50 ang mipailawom sa dental examination ug tooth extractions. Samtang 31 ka mga batang lalaki ang natuli. Lakip sa programa ang paghatag og intervention sa mga bata nga adunay kakulangon og timbang, kung asa 27 ka mga malnourished children ang mopailawom sa 3 ka bulan nga dietary supplementation ug inisyal nga gihatagan og 1 ka bulan nga complementary food packs nang hatag sab og maintenance medicines, multivitamins ug feeding program alang sa mga residente. Gipasiugdahan sa Integrated Provincial Health Office ang aktibidad. Sumalat ni Governor Emilio Lala Talino Mendoza nga ang padayon nga paglihok sa Provincial Government nagpakita sa dedikasyon sa pagpalambo sa estado sa panglawas sa komunidad. Pinaagi sa sunod-sunod nga medical dental mission, gilauman nga mas daghang residente pa ang makapahimulos ug makabaton og akses sa serbisyong panglawas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.